Mao kini ang latest weather update karong adlawng Biyernes, November 27, 2020. Duna kitay gi-monitor nga usa ka low pressure area ug karong alas 3 sa buntag kini ana sa visinidad sa Bubulong Munti sa Bulacan didto sa Luzon area. Among LPA ubos ang kahigayunan nga mamahimo pa kining usa ka bagyo. Samtang hanging amihan kon northeast monsoon nagapekto gyud karon sa Luzon. Samtang easterlies nakapekto pud karon sa silangan nga bahin sa Kabisayaan. Ug atong nakita sa tuang satellite animation nga ang Eastern Visayas dunay pagpanag-om sa kalangitan, inubanan kini og mga katag-katag ng mga pag-ulan ug mga pagpanugdog ug kilat tungod sa epekto sa easterlies. Samtang diri sa Central ug ang Western Visayas apil na ang probinsya sa Palawan, ingon man ang Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro. Adunay mga pagkamapanganuron nga gyud sa panagsang pagkamadag-umon sa kalangitan. Inubanan kita og mga patak-patak na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog ug kilat tungod sa mga localized nga thunderstorms ug sa easterlies. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website. Dinhi lang kutob gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST. Ni Mio Aguirre.